Lucas Kapitulo 13. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Jesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Jesus kanila, Nagtuo ba kamo? Nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi? Dili. Sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. May tungod niya tong 18 nga nangamatay didto sa Siluam, kay natumpagan sa tore. Naghuna-huna ba kamo, nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang lumulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maghinulsol og mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. unya misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya nakaplagan. Busa, miingon siya sa iyang hardinero, "Tan-awara, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga nining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa, putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta." Apan ang hardinero mitubag, "Pasag di una, sir. Bisan ining tuigan na lamang, kaya akong kalutan ang palibot sa punuan, ug unya akong abunuhan. Kung mamunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini." Usa niya na kaadlawng igpapahulay, nagtudlo si Jesus didto sa usa ka sinagoga. Didto may babae nga giyawaan ug tungod niini nasakit siya sulod na sa 18 ka tuig. Nagtikuko siya og dili na makatuyhad. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, miingon siya sa babae. "Naayo na ikaw sa imong sakit." Iyang gihikap ang babae ug diha-diha nakatuyhad ang babae ug gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay ug miingon siya sa mga tao. May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo na ng mga adlaw kung gusto kamong mamaayo. Apan dili sa adlawng igpapahulay. Mitubag ang Ginoo kaniya. "Mga tigpakaron ingnon kamo. Dili ba nga sa adlawng ipapahulay, bisan kinsa kaninyo mubadbad man sa inyong baka o asno gikan sa kwadra, ug dad-on ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon? Karon, ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas, sulod na sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng ipapahulay?" Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang ang tanang mga tao nalipay sa kahibulungang mga buhat ni Jesus. Si Jesus miingon, Sama sa unsa man ang paghari sa Dios, ug sa unsa kuman kini itandi. Kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang uma. Mituro kini og nahimong kahoy, ug nagsalag ang mga langgam diha sa mga sanga niini. Unya, nangutana pag-usab si Jesus. Sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa igpapatubo sa pan nga gikuha sa usa ka babay ug gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Mipadayon si Jesus paingon sa Jerusalem, ug nanudlo siya sa kalungsuran ug sa kabalangayan nga iyang giagian. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya. Sir, jutay ra ba ang maluwas? Si Jesus mitubag. Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya, magtindog kamo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan ug moingon, "Sir,
Ablihi in taon ang pultahan. Ug mutubag siya kaninyo. Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Unya, mutubag usab kamo. Mikaon og miinom kami uban kanimo, og diha kami sa nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mutubag siya pag-usab. Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Palayo kamo kanako, kamong mga dautan. Maghilak unya kamo, ug magkagot ang inyong mga ngipon, inigkakita ninyo kang Abraham, kang Isaak, ug kang Jacob, ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios. Samtang kamo adto ra sa gawas. Daghang mga tao ang mga but gikan sa sidlakan, ug sa kasadpan, ug gikan sa amihanan, ug sa habagatan, nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya, adunay naulahi nga may una, ug aduna usay nahiuna nga maulahi. Ni adtong higayuna, may pipila ka mga pariseo nga miabot kang Jesus ug miingon kaniya. Kinahanglan nga mopahawa ka dinhi ug moadto sa ubang dapit kay si Herodes buot mopatay kanimo. Si Jesus mitubag, Adto ug suginli ka ng mananap nga milo. Naghingilin ako sa mga yawa, ug nag-ayo sa mga masakiton. Karon ug ugma, ug sa ikatulog ka adlaw, akong tapuson ang akong buluhaton. Apan mo padayon gayud ako sa kumpanaw karong adlaw, ugma, ug sa sunod nga adlaw. Dili maayo sa usa ka propeta nga patyon sa gawas sa Jerusalem. Jerusalem, O Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot ako mugakos sa tanan mong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan dili kabuot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw moingon, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Lucas Kapitulo 14. usa ni ana kaadlawng igpapahulay. Miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang pariseo aron mukaon, ug gipanid-an siya pag-ayo sa mga tao. Unya, dihay tao nga ang mga bitiis ug mga bukton nang hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo. Gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlaw ipapahulay? Apan wala sila motubag. Unya gigunita ni Jesus ang tao ug giayo ug gipalakaw. Unya miingon siya kanila. Kung usa kaninyo may anak, umay baka nga mahulog sa atabay sa adlaw ipapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlaw? Apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Namatikda ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, busa misugilon siya ni ining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol ug moingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya, maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kung dapiton ka, adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit. Aron ang nagdapit kanimo, muduol ug moingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ni ini, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos. Ugang magpaubos, ipataas. Unya, miingon si Jesus sa nagdapit kaniya. Kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, o ang imong mga igsuon, o ang imong mga paryente, o ang mga dato nimong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo. Ug sa ingon ni ini, mabaslan ka sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka,
Mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Usa sa mga tao nga nagtambong sa kananan, nakadungog niini, ug miingon siya kang Jesus. Bulahan kadto makatambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Si Jesus miingon kaniya. May tao nga naghimog dakong kumbira, ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon, aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ako gyuta, ug kinahanglan nga moadto ako aron pagsusi niini. Pasaylua nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 kaparisan nga baka, ug paingon ako ngadto aron sulayan sila. Busa pasaylua nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini, mipauli ang sulugoon, ug isuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon, ug miingon sa sulugoon, lakaw, pagdali ngadto sa mga kadalanan, ug kasuok-suokan sa lungsod, ug dadanganhi ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga buta, ug ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuma na ang imong sugo, apan may bakante pa. Pusa, ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan, ug sa kasuokan nga gawa sa lungsod, ug paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa niadtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Jesus, ug miatubang siya kanila ug miingon. Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto, aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kay kung dili kini niya buhaton, unya dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Ug muingon sila, kining tawhana, nagpatugad-tugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo, makigubat batok sa laing hari nga may 200,000 ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Ang asin maayo. Apan kun kinikawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Dili na kini magpulo sa yuta o magamit nga abuno, kundili ilabay na lamang. Busa, pamati kun may dalunggan kamo. Lucas Kapitulo 15. Usa ni ana kahigayon, may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Jesus aron pagpamati kaniya. Unya, ang mga pareseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nagabiabi sa mga makasasala og nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon. Tungod niini, misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo, may usa ka gatos ka karnero, ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang kasiyam-an og siyam didto sa sibsibanan, ug pangitaon niya ang nawala nga karnero, hangtod nga kini iyang makit-an.
Sa makit-an na niya kini, malipay siya pag-ayo, ug iya kining pas-anon, ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan. Maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sultihan ko kamo, nga ingon usab niini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol, kaysa kasiyam-an og siyam katawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Sa laing bahin, pananglit ang usa ka babae nga may napulo katag sa kasalapi. Unya kawad-an og usa. Unsa may iyang buhaton? Magdagkot siya og suga ug manilhig sa iyang balay, ug iya gayud kining pangitaon hangtod nga makit-an. Ug sa makit-an na niya kini, tawgo niya ang iyang mga higala ug mga silingan. Moingon siya kanila, maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka salapi. Sultihan ko kamo, nga ingon usab niini ang mahitabo. Mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol. Ug mipadayon si Jesus sa pag-ingon. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana, ang manghud miingon sa iyang amahan, Tay, hatagin ako sa kong bahin sa katigayunan. Busa, gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghud ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit, diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya, miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita, ug nahimo siyang walay nahut. Busa, mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo ni adtong dapita, ug gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilaog ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako, ania, hapit na mamatay sa kagutom. Busa, mupauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ko angay ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa, milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya, ug unya migakus ug mihaluk kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ko angay ilhon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali, miingon siya, dadaangari ang labing maanindot nga biste ug isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang pinatambok na nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya, apan karon nakit-a na. Busa, gisugdan nila ang kumbira. Niining higayuna, didto sa uma, ang anak nga magulang. Sa iya ng pagpauli, ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa, iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, Nag-unsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon, ang imong manghud mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasuko ang magulang ug wala mosulod sa balay. Busa, migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, Tay, huna-huna aragod, sulod sa daghang mga tuig nag-alagad ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo.
Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisag nati nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak, nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babae, ug sa iyang paghiuli, imo hinuong giihawan sa pinatambok nga nating baka. Ang amahan mitubag, anak, ikaw kanunay nga uban kanako, ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita, kayang imong igsuon namatay, ug karon nabuhi. Nawala siya, ug karon nakaplaga na. Lucas Kapitulo 16. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Dihay usa ka dato nga may piniyalan, ug gisuginlan siya nga ang iyang salapi giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan. Busa, iyang gitawag ang piniyalan o giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo? Hatagi akong hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na piniyalan. Busa, miingon sa iyang kaugalingon ang piniyalan, papahawao na ako sa akong agalon, unsa na may akong buhaton? Wala ako'y igong kusog sa pagtrabaho og bugat, ug maulaw usab ako nga magpakilimos. Mao kini ang akong buhaton aron kun papahawaon ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa, iyang gitawag ang tanang mga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod, ug kalim-an lang ang isulat, matud sa piniyalan. Ug giingnan niya ang usa. Ug ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat, miingon ang piniyalan. Ang agalon nining tikasan nga piniyalan, midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao niining kalibutana, mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton, kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ug si Jesus mipadayon sa pag-ingon. Busa, sultihan ko kamo. Pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutana, aron inig kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. O kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa, kung kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ni ining kalibutana, kinsay mo piyal kaninyo sa tinuod nga bahandi? O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa mga butang nga inyo? Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay iyang dumtan ang usa, ug ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa, ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo mahimong magpaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa pagkadungog sa mga Pariseo ni ining tanan, ilang gibugal-bugalan si Jesus kay makisapi man sila. Miingon si Jesus kanila, Nagpakamatarong kamo atubangan sa mga tao, apan nasayod ang Dios sa inyong mga kasing-kasing. Kay ang giisip sa mga tao nga bililhon kaayo, walay bili sa atubangan sa Dios. Ang balaod ni Moises ug ang mga sinulat sa mga propeta hangtod lamang sa panahon ni Juan nga magbubunyag. Sukad ni adto, gisangyaw ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios, ug nakigbisog ang tagsatag sa katao sa pagsulod ni ini. Apan mas masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa pagwagtang bisan sa 12 bahin sa balaod. Kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa ug mga sawag lain nakapanapaw. Ug ang nangasawa sa babae nga gibulagan sa iyang bana nakapanapaw usab. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga bisti ug nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas
nalukop sa mga nuka. Naglubog siya dool sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumhu nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro ug mitilap sa iyang mga nuka. Unya, namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab ug gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya, miahat siya ug nakita niya didto sa layo si Abraham ug sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa, misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaluy iintawon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Apan si Abraham mitubag, Anak, hinumdumi, nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro, lunlun lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon, malipayo na siya dire, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ining tanan, ana ay lawom nga bungaw nga nagulang ka nato, aron walay makatabok gikan dire nganha kanimo, o gikan diha ngari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao ka na, amahan, hangyoon ko ikaw nga imuuntang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kaya duna ako'y 5 kaigsuong lalaki. Paadtua siya aron kapasidanan sila, aron dili mahianhin ining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, atua didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Ang dato mitubag, apan amahan, dili pa ka naigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila mutuo kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Lucas Kapitulo 17. Unya, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala, mahitabo gayod. Apan alaot ang tao nga tungod kaniya, mahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat, kaysa makaangin sa usa niining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Busa, pagmatngon kamo. Kung ang imong isig katao makasala, badlunga siya, ug kung maghinulsol, pasaylua. Kung makasala siya kanimo sa makapito, sulod sa usa ka adlaw, ug sa matag higayon muanha siya kanimo ug moingon, naghinulsol ako. Kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, Dugangi ang among pagtuo. ug ang Ginoo mitubag, Kung doon na kamo'y pagtuo nga sama sa gidakon sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro. Maibot ug mabalhin ka ngadto sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Pananglitan, adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya, pagdali diha, aron mukaon ka. Dili gayud. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon, ug unya pagbakos, ug silbihi ako. Human akong kaon, ikaw na usab. Ang usa ka sulugoon, dili angay pasalamatan, tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mauusab kamo. Kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo, mga sulugoon kami, ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo kasanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit.
Jesus! Magtutulo! Kalungitaon kami! Nakita sila ni Jesus ug giingnan. Lakaw, ug pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila, sa pagkakita nga naayo na siya, mibalik nga nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Sa Marianhon kadtong tawhana, unya miingon si Jesus. Dili ba napulo man kataw ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Nganong kiniramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat. Ug miingon kaniya si Jesus. Tindog ug lakaw. Ang imong pagtuo mao'y nakaayo kanimo. May mga Pariseo nga nangutana kang Jesus kung kanusa maghari ang Dios. Mitubag siya. Ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ani ara o atu ara. Kay ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo. Unya, miingon siya sa mga tinun-an. Moabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao, apan dili gayud kamo makakita niini. Adunay daghan nga moingon, tua didto o dia diri, apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mukilab tadlas sa kalangitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas nga bahin. Mauusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan una sa tanan, kinahanglang mag-antos siya pag-ayo ug unya isalikway sa mga tao nga nagpuyo niining panahon na karon. Ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mausab unya ang mahitabo inig abot sa anak sa tao. Nagpadayon ang tanan pagpangaon ug pagpanginom ug pagminyuay hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Unya miabot ang lunop ug milumos kanilang tanan. Mahisama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagpamuhat og balay. Sa adlaw nga mibiya si Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asupre miulan gikan sa langit ug mitabon kanilang tanan. Mauusab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tao. Ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay niadtong adlaw, kinahanglan nga dili manaog ug musulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma, kinahanglan nga dili mo pauli sa iyang balay. Hinumdumin ninyo ang asawa ni Lot. Ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi, magluwas niini. Niadtong gabi una, may duha ka tawo sa higdaanan. Kuhaon ang usa, ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babae nga magaling. Kuhaon usab ang usa, ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an nangutana kaniya. Asa man Ginoo? Si Jesus mitubag. Hain gani ang lawas nga patay, adto usab didto magpundok ang mga agila. Lucas Kapitulo 18. Unya, gisugilo ni Jesus kining sambingaya, aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo, ug dili gayud nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihay usa ka maghuhukom nga walay kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda niadtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Miingon ang byuda, tabangi intawon ako batok sa akong kaaway. Sulod sa taas nga panahon ang maghuhukom midumili pagtabang kaniya. Apan sa katapusan, miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtahod sa mga tao. Apan tungod kay nagsigi man og samok kanako kining maong byuda, panalipdan ko na lang ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik, hangtod nga kaupsan akog pailog. Ug mipadayon ang Ginoo.
Pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwes. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag baka og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa pariseo ug ang usa kubrador sa buhis. Ang pariseo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kubrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimong ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Diyos, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, Sultihan ko kamo, nga ang kubrador sa buhis ug dili ang pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kayang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos. Ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon, ipataas. may mga tao nga nagdala sa ilang mga gagmayng bata ngadto kang Jesus aron hikapon niya sila. Hikitan sila sa mga tinun-an o gikasab-an. Apan gipaduol sila ni Jesus ug miingon siya, Pasagdin ninyo ang mga bata nga muduol kanako. Ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama kanila. Timan-in ninyo kini, bisan kinsa nga dili mo dawat sa gingharian sa Dios sama sa usa ka bata, dili makasulod niini. usa ka pangulo sa mga Hudeo nangutana kaniya. Maayong magtutudlo. Unsa may akong buhaton, aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Jesus nangutana kaniya. Nganong gitawag mo man ako nga maayo? Walay maayo gawas lamang sa Dios. Nasayod ka sa kasuguan, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak. Tahura ang imong amahan ug inahan. Ang tao mitubag, Gituman ko na kining tanang mga sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. sa pagkadungog ni Jesus niini, iyang giingnan ang dato. Usa pa kabutang ang kinahanglan mong buhaton. Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug makabaton kag bahandi didto sa langit. Unya, balik ug sunod kanako. Apan sa pagkadungog sa tao niini, nasubo siya pag-ayo tungod kay dato man siya kaayo. Nakita ni Jesus nga nasubo ang tao, busa miingon siya. Pagkalisod gayud alang niadtong daghan og bahandi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios. Ang mga nakadungog niini nangutana. Kung mao ka na, kinsa raman di ay ang maluwas? Mitubag si Jesus. Ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Unya miingon si Pedro. Timan ibaya nga gibiyaan namo ang among panimalay aron pagsunod kanimo. Ug si Jesus miingon kanila. Tinuod ka na, ug sultihan ko kamo niini. Nga bisan kinsa ang mubiya sa iyang puloy-anan, o asawa, o mga igsuon, o mga ginikanan, o mga anak tungod sa gingharian sa Dios. Makadawat og daghan pang mga panalangin niining panahona ug kinabuhing dayon sa umaabot nga panahon. Unya, gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinunan ug giingnan sila. Pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem, diin matuman ang tanang butang
nga gisulat sa mga propeta mahitungod sa anak sa tao. Itugyan siya ngadto sa mga dili Hudiyo, ug ila siyang bugal-bugalan, pakaulawan ug ludan. Ila siyang latuson ug unya patyon. Apan mabanhaw siya sa ikatulong adlaw. Wala makasabot ang mga tinun-an bisan usa na lamang niining mga butanga. Ang kahulugan sa mga pulong nalilong kanila ug wala nila masabti ang gisulti ni Jesus. Sa nagkaduol si Jesus sa Jericho, may usa ka butanga naglingkod ug nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya. Unsa man karon? Si Jesus nga taga Nazaret mulabay dinhi. Miingon sila kaniya. Unya, misinggit siya. Jesus, anak ni David, kaluyin taon ako. Tungod niini, gikasab-an siya sa mga tao nga naguna o gipahilom siya. Apan mikusog hinuon siya pagsinggit. Anak ni David, kaluyin taon ako. Busa, mihunong si Jesus og misugo nga ang buta dadun ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya. Unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya. Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab. Ug giingnan siya ni Jesus. Makakita ka. Ang imong pagtuo, mao'y nakaayo kanimo. Ug diha-diha, nakakita siya og misunod kang Jesus ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tao, gidayeg nilang tanan ang Dios.